siguro magigsuon diha sa ato ang mga nasinati nga mga pagsulay problema sa kinabuhi, moabot sa punto nga mangayo kita mga sign timailhan gikan sa Ginoo. Usahay kita pay mo demand no nga kining klasiha sa tubag sa atong pag-ampo mao iyang ihatag. Ato siguro siya padayon nga i-challenge ang atong kagalingon diha sa ato ang pakigsuon sa Dios. Nga sa atong pag-ampo gikinahanglan ang ato ang pag-surrender, pagtugyan ngadto sa Ginoo ug siya na ay mahibalon kay nakaibaw naman siya daan kung unsay gipangandoy sa ato ang mga kasing-kasing. Sa atong ebanghelyo karon mga kaigsunan, si San Lucas gibalikan ni Jesus ang pagsangyaw ni Jonas o gitan-aw pagbalik kung giun sa pagtubag sa katawhan sa Ninive sa maong pagsangyaw. Si Jesus misulti ngadto sa mga naminaw kaniya nga sila makasinati o labaw pa kang Jonas. Ug tungod niini si Jesus miingon nga sa adlaw sa paghukom mas maayo ang mga tao sa Ninive nga nakadungog kang Jonas. Naghinulsol sila mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas kaysa henerasyon nga nakadungog kang Hesus nga nagsangyaw ug ang tawag sa paghinulsol. Ang katawhan sa Ninive nakita og walay timailhan o mga milagro, and yet mituo sila sa yanong mensahe ni Propeta Jonas. Ang katawhan sa panahon ni Jesus nakita si timailhan og mga milagro nga gihimo ni Jesus, pero midumili sila sa paghinulsol o sa pagtuo. Sa iyang mga pulong si Jesus nagtumbok sa umaabot nga pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga Hintil pinaagi sa mga apostoles. Parihas sa mga Hintil nga mitubag sa panawagan ni Jonas sa paghinulsol, ang mga Hintil throughout sa Mediterranea mutubag sa mga apostoles o sa ilang panawagan sa paghinulsol o sa pagtuo sa ebanghelyo. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Unta padayon kita sa pag-ampo ngadto kang Hesus nga tabangan kita niya sa kakulang sa atong pagtuo. Ikaduha nga motubo kita sa atong pagtuo, paglaom o paghigugma. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-ampo.